pailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na wala mo sa kong kabayo dong buwa mo nay huwag man la siya ka lang kuhan dahil lingaw ikaw na ako salamat diba ta brum-brum nakaroon kusa nang brum-brum bay motor-motor ba ikay himo ang motor na siya mo drive mo na ali ikaw brum-brum at sakay ko ni mo brum-brum ka hindi man dong-dong ina ko na ginaoy okay mo kusa ko bay gina hala sige sakay brum-brum dong-dong dong-dong ba ay ako goodbye kuan mo god kanang iyang ipasabot nga brom-brom ba himuon ko niyang motor na yun gikubala na ko tan akong tuhod kay kanang pa ubuon man ko na niya iya dan igubo na ko musakay ni siya nako mo na himo brum-brum ba kay musakay man siya kay ako ko ni motor nga siya mo ay nagsakay sa motor hey okay man pud sa ako bay and Jen okay pud kay sa ko ayaw lang bay hala Jen hala sakay na lang akong lang motor kay maikot tanang imong ligo Dami brum-brum dong-dong bagaan na lang ko pala ni ina dong-dong wapay gasolina day gasolinahan ka day break sa na libaon suma gusto mong ipakuha ang bata may inom kag laing-laing matang sa tambal aron malaglag ang bata ang resulta apektado ang iyang utok hinay kayong development sa iyang utok suma tanawa 23 anyos na si Jinjin apan ang iyang panabot iya paghihapon sa kabata basulang ka galingon mo Vincent pero kung wa pa ka maglikay-likay, kung wa pa ka magtago-tago, human ka daw may bang mabdus ko. Dili ba ito mo makahuna-huna ko sa pagkuha sa bata? Perla, wa ko magtago-tago. Wa ko maglikay-likay ni mo na ito higayon na. Isultihan na tika sa hinungdan. Bedridden si Papa, sud sa unom katuig, naglubog. Unya, wa pay cellphone niya ito higayon na misuwat ko nimo nabalik ang suwat nako return to sender kay wa ka naman sa imong boarding house ang gipuy-an nagpadako nimong suwat niya ito unya naglisod ko pagbiya ni Papa ug ni Mama kay wa may katimbang si Mama pag-atiman ni Papa nga masakiton ito higayon na tago ko tungod ka di ko gustong mahimahibaw nga mabdus ko kay siguradong dili na ko makamaista kung may mahibaw nga gipaangkan ko. Pero ang buwisit mong anak, may pilit o maay sa kuntingan. Bisag kung si akong giinom, wa gibalaglag. Mao gitago kong akong kaugalingon. Hangtod ng anak ko. Gitago ko siya sa kakwarto. Gibilanggo ko siya hangtod ng edad 5 anyos. Tungod ka di ko gusto may mahibaw nga may anak ko.
Mao nang ingon ni ana hangtod karon si Gigi. Padayong kibilanggo, labi nagmay mo abot nga bisita. Kana Perla, giikawan mo si Jinjin sa pagpakiksagol sa ubang mga tao. Bisan dinhi mismo sa atong kaugalingong panimay. Imo siyang giikawan sa pagpakiksagol sa ubang mga tao dinhi. Mo na inungdan, ipreso nimo siya sukat pa gamay pa siya. Mo na wa siya madungog. Mao na nga nga sinultihan ingon niya na bata lang gihapon. Abrog na siya bisag unsaon. Og nakatampos kasab. Nganong ingon siya niya na? Og ikaw sab. Usa kas mabasol nganong naingon na siya ni ana. Kung usa man kus mabasol Perla, mas angay ka pang basulon. Kaya kung namatay pa si Jinjin, kriminal ka sa imong kaugalingong anak. Mas maayong pag nakuha siya. Problema lang siya sa pamilya, Vincent. Maay pag namatay siya sa gilaglag ko siya sa kusabakan. Kung sa ka maglasiyas pagkainahan, Perla. Retarded man si Jinjin. Apan anak mo gihapon siya. Kay ikaw ang nagpahimugso niya ni Kirbutana. Dili sa atong anak. Dili sa ni Jinjin nga ingon siya ni anak. Espesyal siya nga pagkabata. Ubusan na kinahanglan siya espesyal nga pagtagad nato. Nagkinahanglan siya og espesyal nga pagmahal. Isa na yung napaisitom. Day, sakto na tawon day, Jinjin. Ay, nakautot man. Ay, wala gasolina day. Wala. Oh, baking. Day, sakto na taon day. Kapoy na day. Kapoy na day. Sige pa. Ipadungdong. Lingaw man, Jinjin. Jinjin. Paspas dagan dungdong. Paspas dagan. Wala gasolina. Wala gasolina day. Tuyok dungdong. Sakto na day. Tuyok Jinjin. Lingaw. Wala gasolina day. Dungdong. Naipulis. Dungdong. Lingaw Jinjin. Lingaw ka? Ituyok pa. Tuyok pa. Lingaw lagi mo. Dong, mau gini dong. Gibangkong Kita yan. dungdong. Oy. Gipa dungdong bagi. Sige pa. Oh, ya, tigidig. Ay, kabayo na sad. Tigidig, kabayo na sa dungdong. Ya, tigidig. Tigidig. Nakanding mo na ako na nayabag mo na Gina, din. dungdong. Pahuway sa aday. Paduway naman. Pahuway sa ang kuan. Kanang ang kabayo naman, ang brum. May gugot mo. Ikaw na sa bumbong. Uy, maikog tanay. Bisita ra ba na siya ni sa imong manghod? Bay, okay ra jud. Okay ra ka dong? Jen, Gi, okay ra sa imo na akon sa dunggong. Gigi. Dingaw, Jinjin, brum. Sige, ali. Gi, yay, brum. Yeah, ang arang taon. Ikaw dungdong. Brum. Tuyok. Uy. Simbato. Ang arang taon. Kapahuway na taon ko. Brum. Dahil Jinjin, sakto na maikog tanang bisita sa imong manghod. Okay ra. Sakto na. Malingom sa ko. Hey. Sige, baking na. Oh, baking. Ay, dungdong. Baking, oh. Ikaw na sa Ako na sa- Ikaw sa Ako na sa sakay. Ayaw, di maikog tanang le. Maikog ta. Ay, lagi maikog ta. lang din. Ay, sakay. Ayaw, lagi maikog ta. Dili nakabungbong na ako. Oh,
pailubon ug matuod gihatag mo sa kalungo luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako